chairman, simple kay nasa kapitan. Oh, na ita captain. Grabe, nagkuyong yung kapit. Na chairman o kapten. Oh, hindi pa kaayo. Saan mo tawag Ato mo? na suwayan. Di pang balik lang ta sa normal sa pang. Sante! Dali na ba? Dali, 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 dali! Dali ang saba! Kadiyot lang! Dali! Saman. Dali, kinala sa kuy, natakoy mga bagong nga posisyon ng katunan. Dali! Mga nindot ato suwayan. Huwag kong posisyon eh. Mga bagong posisyon pa nindot, kaayo ato suwayan. Mag-upgrade na ta, mag-upgrade na ta. Sa may upgrade doon, ano sa buti mo eh. Mga bagong nga posisyon nga ato suwayan, kaya mag-upgrade ta. Para sa anong 96? Ha? 96 posisyon, nindot Sa kaya. mga posisyon mong ganahan. Kala kong ang dili na ta, katong sa una, dili ta us-us anang 96 nga numero. Ari na ta sa 96 position kay ato na i-upgrade. Di ta mo us-us ato kay katong us-us ato nga anang numero. Ano mga Talaan style to. Kung saan naman ang mga posisyon mong naibawan, eh nagdagan naman yung mga posisyon. Naibawan. Oh, naghanag ka to suwayan na sa ikuan katong iro-iro. Ha? Dali, iro-iro. Gampag, Dali, iro. iro-iro sa At ka na din normal na posisyon di ay na. hala, oy mag-upgrade ta. Oy laos sa kay tuwa pinami ang sa una. Oy kahaan na kay tuwa. Ang mga posisyon na ka. Ari na sa ta sa mga Talisod na na, mga piang ka na. lamang kay baka-baka. Baka-baka. Oh, nasi baka-baka. Nasa di baka-baka Oh, na nasi eh. baka style ba? Dali, hindi. Nairo na si baka. Oh, yun, sige ayo. Ato sa bayan. Dili taan ang mga posisyon na to. Hala, wala ito lang yung mga karaang nga posisyon. Uy, mag-upgrade. Saan may mga una di ay magabati kuyaw na imo mga posisyon. Di man ta mga piang siguro ta na. Ano, mga piang man, kanindot, ana, atong upgrade na itong mga bagong operasyon. Ipalit na to normal na to posisyon ko. Di lang ta mag-upload. Wala kinalami. Dapat mo, sabay ta sa mga posisyon ng new generation karon. Nasa ikatong, Sa mga style na po. nasa ito ikatong Magic Mountain. Grabe nung sa kadaghan ba nung nabawaan ay. Lagi, Magic Mountain, yung nasa ito ikatong kuan ng Pretzel Dip. Grabe. Nung sa naman tao na. Uy, kadaghan ba na mo? Ato suwayan. Lagi na. Ato suwayan, kinindot kayo. Grabe na. Kung saan naman ang mga nauna na mo. Balik lang ta sa normal. Uy, kayo mga piang ta na. Di na kabawa na. Dili lagi kay kung atong itong kuan ang karaan. Wa, ay, nagkalaay, Tukad na. nagkalaay. Grabe na yung kadaghan Naam na gani nabawan. kuan, the chairman? Ha? Nay, the chairman. Ato suwayan. The chairman? Oh, Nasa di the chairman? nalagi the chairman. Na chairman? Simple kay nasa kapitan. Oh, nay, the captain. Grabe. Nagkuyong yung kapit. The chairman o kapten. Oh, hindi pa kaayo. Saan mo tawag Ato mo? na suwayan. Di pang balik lang ta sa normal sa pang kanang mga bagong new generation ng mga style sa binadukay. Di na to gamito. Eh, Wala sa na, mga nagkalaos na usap. wala po dito ilamit itong mga style to sa Wala. mga. Nagawa. Nay na magsabay ta sa uso. Para hindot kay ganado kay ta. Di ibig sa tong kakuha na tong mga style na to. Basta kay nagkuan na kuan na. Grabe, no? Saan Naman naman? nagtudlo na kuan na. Di ka ta mga piang ana. Dili, oy. Ato suwayan lagi hindot kay na. Saan taon na sa siya? Ay, mag-apil na ba sa taon na Kato siya? galing, ang kato galing kalang baka-baka nga style, imahabak ko na kung dili ba? Ha? Hapak ko kung dili. Pang kaukaw? Oo. Dili kayo, hindot kita na na. Kakaas po na sagpa ano. Ay, kakapay bisig sagpa ng lubot. Kung saan? Hindot gani ka. Sige, Nasa helicopter. Ha? Na helicopter. Saan Wala naman? may hindota. Kanapang, kanang mga style Dili, pang. ato suwayan. Yan ay tornado style. Ha? Nasa Nasa tornado. tornado? Oh, hala, grabe hindota. Ano, ay, Ito, mga- ano na yan? Ito ta mga kadlat mag-ang daw na yung kalaki dapay atong lugar diri galisod po mga ganita. Balik lang tas normal. Eh, Wala ginay ang normal. Why yun na lami? Magkaduga to relasyon, magkawin lami kay sumsumuol kayo. Padung sa pinagduga. Mauriga pong sa posisyon. to pa mga new generation ng mga bagong style. Oh, new generation na ma-upgraded na. Mag-upgrade na ta. Kaya mga Apo, iba na yung style musabay na- ka sa uso. Mga piang tana, di ta mga piang na. Dili. Galisod na ng purma. Musabay ka sa uso. Malisa, malisa tana na uso na taon-taon ng taon ka. Dili lagi. Normal na lang ay na lang na yung nana. Sige, inasuwayan na. Ayaw sa Ayaw. Dali na. Ayaw sa lagi, no? Kana na lang normal. Ay na lang naman yung nana. Ay kuyaw na. Dali na ba ito suwayan? Ay sa Dali na. at paminaw. Ayaw. Paminaw sa good, paminaw sa. Unsa man? Ato sa napraktisan kaya ang kanang mga style wa pa ta kasuway na. Iya na sa na uy katibiyati mga piang na. Iya na ato sa napraktisan. Sa daw Kaya, na. Lago. dali na kay nindot ka. Ayaw sa Nakapatay mo, kamatik laro na. ko desisyon diya mga style. Bag ko ni mo ron nga, wa ta kibaw na isi mo ipabuhat ako. Ikaw ra ba, dahil nagpabuhat ipatili sura mga piang na. Praktisyon sa na isa pod. Pam sa taon Ang katulad sa tunahan video, pa makakabawa ng uban, katulad sa iro-iro style. Kailan na yung magpraktis Sige na. Ayaw. Malagi, sa'yo na magiging mga posisyon. Ano unya na lang Sige, magpraktis. sige na, sige na. Magpraktis Dali. ako na magpraktis. Ko magpraktis ta na. Dili na skill pa i-practice kay dali na kay nas mauna pinakasayon sa tanang posisyon. At sa way ka kay lindot ka ayo na. Ayaw na lang ko niya sa. Dali na.